Ning tungura gigutom ko mga idol, mautong ni kaon kog nguyong. Suki man gud ko ni sa una mga idol. Sa estudyante pa ko diri gid mi pirmi mga on. Unya nakuha nga akong atensyon kay kini si tatay ang iyang gikuskos nindot kay paminawon. Nakahilakod ko mga idol, nakahinumdum ko sa kong mga utang nga wala pa mabayri ako hantod karon. Oy man ni Chris TV, grabe di ka kapala utang di ay. Ayaw na lang palaging kupis. Paminaw na lang tong sunatan ni tatay. Makahinumdum jud ka sa uyab nimo sa una. Katong gibuwagan ka nga perti nimong hilaka. Unya paminaw na nato mga idol. Si Porting Ninduta mga idol. Ang title atong sunataha Memore. Mao gini paborito ni Tatay Bini mga idol. Unya katong wala maswitok unsa ni iyang gidaladala, mao kani gitawag og alpa. Talent gyud ni niya. Ay da maglisod man kita gitara nga unom ra ka bukwirdas kini pang Porting daghana. Nga oy.